35 ka mga individual sa Archdiocese sa Cagayan de Oro ang napiling mosalmot sa misa sa Manila Cathedral diin si Pope Francis ang mo-preside ato sa iyang pagbisita sa nasod sa Enero 15 sa sunod tuig. Ang mga napili mao sila si Reverend Father Percius Cabuno, Father Jose Isagani Villamil, Father Raul Dael, Father Jobel Gulisao, Father Rosauro Valmores, Father Ramir Colance, Father Eleuterio Datoy, Father Jose Alan Pulgo, Father Wilfredo Tukib, Father Joel Uga, Sister Elsie Gonzalez, apil sab si Sister Teresita G. Balberan, Sister Maria Perla Victoria Balbastro, Sister Carmelita Buot ug Sister Lorna Kababaan. Ang nihibiling 20 ka mga individual matud ni Father Raul Dael maggikan sa Laiti. Apan wala gibutyag ni Father Dael ang mga pangalan sa 20 ka mga tao. Paniyang gibutyag nga lakip nila mao ang mga survivors sa bagyong Sendong o gikan sa lain-laing grupo sa Archdiocese. Matud ni Father Dael nga ang pagpili sa mga representante nagikan sa napo ka mga vicariates sa Archdiocese ug ang napilian mao'y ni konsulta sa ilang mga delegates sa aron mopili og representante. Ang Archdiocese sa Cagayan de Oro mao'y mogasto sa accommodation sa mga representante samtang ang plane fares bahin-bahinon sa Archdiocese o sa parishes.